sinugbuanong binisaya kauban si Teacher Myra. Maayong alo mga bata, kumusta naman mo? Ako ang inyong magtutudlo, si Teacher Myra. Andam na ba mong magtuon kauban si Teacher Myra? Kaya duna tay bagong tunan karon. Atong tunan karon ang letrang R. Maukini ang letrang R. Unsa ang ngalan ni ini mga bata? Yes, maukini ang letrang R. Ug ang tingog ni ini kay R. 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 Kitang tanan mo ingon sa tingog? R. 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 Very good mga bata. Ang letrang R kay adunay dako ug gamay nga letra. Ang anaas sa inyong wala kay ang uppercase o dako nga letrang R. Ug ang anaas sa inyong tuo kay ang lowercase o ang gamay nga letrang R. Usabon nako ang tingog sa letrang R kay R. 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 Kitang tanan mo ingon mga bata? R. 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 Karon mga bata, atong tun-an ang mga butang o pulong nga nagsugod sa letrang R. Paminaw ug maayo kang Teacher Myra ha, kay pagkahuman niini, aduna koy mga pangutana nga angay ninyong tubagon. Ang unang hulagway kay relo. Relo. Adunay letrang R sa sinugdanan niini. Kitang tanan mo ingon mao kini ang relo. Relo. Very good. Ang sunod kay rambutan. Rambutan. Adunay letrang R sa sinugdanan ni ini. Sabay-sabay tang maingon, rambutan. Ang sunod kay rehas. Rehas. Kitang tanan mo ingon mga bata sa ngalan ni ini. Rehas. Rehas. Adunay letrang R sa sinugdanan sa ngalan nga rehas. Ang sunod na hulagway kay rosas. Rosas. Sama sa ubang mga hulagway ganina, aduna po'y letrang R sa sinugdanan ni ini. Sabay tang maingon mga bata, rosas. Rosas. Maukini ang radyo. Radyo. Makita ninyo sa sinugdanan sa ngalan ni ini nga adunay letrang R sa ngalan nga radyo. Radyo. Unsa ang ngalan ni ini mga bata? Husto kung ang inyong tubag kay radyo. Ang sunod kay regalo. Regalo. Sabay-sabay tang maingon mga bata kung unsa kini. Regalo. Regalo. Kini ang ginagamit sa pagdula sa tennis. Mao kini ang raketa. Raketa. Sabay ta mga bata sa pag-ingon sa ngalan. Raketa. Raketa. Karon mga bata, tubaga ang mga pangutana ni Teacher Myra. Aron atong mahibaw-an kung aduna ba kay nakat-unan sa leksyon nato karon. Isulti ang nawalang sinugdanang letra sa kada ngalan sa hulagway nga inyong makita mga bata. Andam na ba mo kay magsugod na ta? Ang unang hulagway kay relo. Relo. Unsa ang nawalang sinugdanang letra sa ngalan nga relo? Unsa ang inyong tubag mga bata? Kung ang inyong tubag kay letrang R, husto kini.
Ang sunod kay regalo. Regalo. Unsa ang letrang nawala, mga bata? Kung letrang R ang inyong tubag, husto kini. Sa ngalan nga rosas. Rosas. Unsa ang hustong letra nga atong ibutang sa sinugdanan niini? Unsa ang inyong tubag, mga bata? Kung ang inyong tubag kay letrang R, husto pud kini. Ang sunod kay rehas. Rehas. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan niini, mga bata? Kung ang inyong tubag kay letrang R, husto kini. Sa ngalan nga rambutan, rambutan, unsa ang angay nga letra na inyong ibutang sa sinugdanan, mga bata? Kung ang inyong tubag kay letrang R, tama kini, mga bata. Ang sunod kay radyo. Radyo. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan niini, mga bata? Kung ang inyong tubag kay letrang R, tama kini. Ang ulahing hulagway kay raketa. Raketa. Unsa na pud ang nawalang letra sa sinugdanan sa ngalan nga raketa? Unsa ang tubag, mga bata? Kung ang inyong tubag kay letrang R, husto kini. Very good, mga bata! Ipadayon ang imong pagkugi sa pagtuon. Husto ang inyong mga tubag kay naminaw mo pag-ayo kang Teacher Myra. Karon, mga bata, ato pa yung ipalambo ang inyong nakatunan. Inyong isulti kung ang ngalan sa hulagway kay nagsugod ba sa letrang R o dili. Check ang inyong ingon kung nagsugod kini sa letrang R o X kung dili. Ang unang hulagway kay rambutan. Nagsugod ba kini sa letrang R? Unsa ang tubag, mga bata? Husto kung ang inyong tubag kay check. Nagsugod sa letrang R ang rambutan. Ang waling-waling. Nagsugod ba kini sa letrang R o dili? Unsa ang tubag, mga bata? X ang hustong tubag. Wala kini nagsugod sa letrang R. Ang ngalan nga raketa. Raketa. Nagsugod ba kini sa letrang R, mga bata? Kung ang inyong tubag kay check, husto pud kini. Nagsugod ba sa letrang R ang habol? Habol? Unsa ang tubag, mga bata? Kung ang inyong tubag kay X, husto kini. Nagsugod ang habol sa letrang H. Ang regalo. Regalo. Nagsugod ba kini sa letrang R o dili? Unsa ang tubag, mga bata? Yes! Nagsugod kini sa letrang R. Check ang tubag na husto. Ang dagat. Dagat. Nagsugod ba kini sa letrang R, mga bata, o dili? Kung ang inyong tubag kay X, husto pud kini kay nagsugod ang dagat sa letrang D. Ang ngalan nga elepante. Elepante. Nagsugod ba sa letrang R o dili? Unsa ang tubag, mga bata? Kung ang inyong tubag kay X, husto kini kay nagsugod ang elepante sa letrang E.
Ang sunod kay relo. Relo. Kini ba nagsugod sa letrang R o dili? Kung ang inyong tubag kay check, husto kini. Nagsugod ang relo sa letrang R. Ang rehas. Rehas. Nagsugod pud ba kini sa letrang R mga bata o dili? Kung ang inyong tubag kay check, husto kini. Nagsugod sa letrang R ang rehas. Ang ngalan nga Holen. Holen. Nagsugod ba sa letrang R o dili? Unsa ang tubag mga bata? Kung ang inyong tubag kay X, husto kini. Nagsugod ang Holen sa letrang H. Ang ulahing hulagway kay radyo. Radyo. Nagsugod ba sa letrang R o dili? Kung ang inyong tubag kay check, husto kini mga bata. Nagsugod sa letrang R ang radyo. Wow! Pagkahawad ba ninyo mga bata? Malipayon si Teacher Myra kay inyong nasabtan ang atong leksyon karong adlawa. Karon mga bata, inyong sulayan ang pagsulat sa uppercase o lowercase na letrang R sa inyong papel. Paningkamuti nga hanay ang inyong pagkasulat niini. Ipakita sa inyong ginikanan ang inyong trabaho aron ma-check nila kini. Daghang salamat mga bata sa inyong pagpaminaw kang Teacher Myra. Hinaot niya inyong nasabtan pag-ayo ang atong leksyon bahin sa letrang R. Ug dinhi na human ang atong leksyon karong taknaa. Hinaot nga naka-like ug subscribe na mo sa channel ni Teacher Myra nga This Teaching Mama. Aron updated mo pirmi kung adunay mga bagong video sa channel ni Teacher Myra. Ug pwede po ninyo kining i-share sa inyong mga higala. Aron sabay mong magkat-on diri sa channel nga This Teaching Mama. Usab, daghang salamat mga bata. Magkita-kita ta sunod natong leksyon. Bye-bye! Pag-amping mo kanunay!